sobrang atong pagmahal sa to asawa, asahay. Makaingon ko nga sayop man di ay. Kaya mo ingon mga, okay na lang ba na ako? In love ka na ako? Doktor na ako nagkausa? Handlo ka na ako biyaan? Maunang dili sa day mayo nga pasobraan. Parang yung masabtan ako sa ganun, inon mo anay pagsugod ang tanan. When love was new, it was gone. We sat and gazed at the sun. We were playing, we were singing our sonata of love. Why did we quarrel? What have you done to my heart? Now I'm praying and singing my sonata of love. Love is just a gamble. Lose would be to grow. Nothing is left but our song. Yet I pray and keep singing my sonata of love. Sonata karon diya mo. Unsa ka man dito? Unsa man mga hugasan dire? Wa pa man ni mahugas eh. Pagkagingon ni mos mga paring mga mumos plato ha? Agas maguwat pa kung wagat ng tubig, day. Kaunsa? Mahugas. Maguwat kung wagat ng tubig. Oy kay ngano, imsi lang atong tubig ka puso man na. Oh, puso bitaw eh. Unya, ngano mo ko kang muagas? Muagas gila bisag duwa pa imsi. Di ba na mapaong good? Di ba na mapaong? Nya, magasin ako ko'y mabumba eh. Ito may pasabuti no, ha? Ako pa'y mo bomba sa puso, ha? Pagtaro ka na imong pagkatao, ha? Unsa man na siya din. High blood ba ni mo na yun? Makal. Makal! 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 Paghugas na dito, makal ka niya. Uy, Marisinda! Hala ka, blooming good ni mo ron. Ay, sus, naon sa baya ka Mariel na. Mura ba kag just now? Nahibaw ka, Mari, kitang mga asawa. Kinahalan di ta mapasagad sa atong lawas, Mari. Ilabi na sa atong hitsura. Kay lisod na kay Mari, basig ilisan tag mga babae nga gipang sale lang. Ha, kay naa di ay babae nga gipang sale, Mari? Oy, naidaghan, oy. Ako pan gani ipakapi na lang sulbot-hulbot. Ano ang da, Mari, uy? Mao nga di kita mo kumpiyansa, Mari, ha. Kay naarabay atong mga bana usahay, kita lay lipaton. Mudayog ipsot. Abi ni mo asa paingon, nagtuo kag asa. Ay, naay daghang ka sale ang mga babay. Nya ang uban adto gyud sa naay for rent. Patsyo, ya, Mari, uy. Tinuod bitaw na. Na di babae nga for rent? Ay, kadukay na anak. Uy, karon pagkakahibaw. Awa to si Paring Kanot. Pagkamatay siyang asawa, nagmantinil na lag for rent. Aw, nadugay ang iyang gisigihan og rent. Aw, iyahan na lang yung gipangasawa. Uy, nahimo da yung rentoon. Aw, nakasave, uy. Pagkakidot. Day, asa ba ka? Asa ka? Mupatad ko gluto dong Tino. Mo ba? Ako na lang, Ay, ako na lang. Naibaw kong gikapoy pa ka. Gikan pa ka sa trabaho. Moong, ako na lang. Ayaw na. Ako na lang ini. Sus, kagamay rabayaan niyo eh. Di ko mabughat ani dong uy. Ay, bawa ta ka day nga. Mao ka ka asa unsa ta ka kamahal. Ha? Mao nga bisag kapoy kayo ko. Ako ginang buhaton. O, lagi nahibaw ko, ana. Sus, kadulan ng iskina na unsa baya ka, oy. Pahuway na lang diha. Aw, kung di gutom na ka, kaon diha, naisudan. Nade akong linuto. Sige ha, arin ako. Pahuway diha, dong Tino, ha. Kalami pag yung lawas sa korsawa. Mura pag yun. Nay, tanaw na ko, mura wa pag yun ako. Maunsawa pa na ko magusbat. Pero, may nabantayan, mago. Murag na usap mo lang nagtangsin ka.
Murag nagkabakang nga nagamay. Murag na apay kitangag. Baya, no? Ay, kung giging na nabaguan siya niya ako, regular man eh. Sino? Uy, Fratino! Come on eh! Oh my goodness! Is that you? Dito ka naman? Agoy, Fulfilda! Uy! Sal na pa, Bits? Sal na pa, Bits? Sal na ba? Sasama, Bits? Kita, pre, kanang... Is that you? Ikaw ginilagi ni pre? Kanang, pre? Ngano ka, pre? It's amazing! Oo, ang di, pre. Usag ko yung naka-amazing nga na, pre. Pita, no? Nakitaan mo na ko si Marisinda, pre. Abi na ko, kamutong duhang naglakaw dito, pre. Oh? Bersip di dito ikaw ang hikuyog, pre. Kena, di sa ikuyog. Na, abi na ko ikaw to. Ha? Huwag ko kasabot sa kong gibati sa gisulti ni Perdido na ako. Pero wag kayo kumuhatag o importansya nga doon niya. Pero ang tinuod, naglain doon akong nanguna. Dito nagsugod ako pagduda. Unya to, sa dihang naabot na siya. Karoon pa lagi ka na ulit ay. Oy, dong, susaghan ng tao, dong. Oy, grabe. Taas sa lagis linya. Dito na lang ko naniud to sa suwed. Mao ba? Oy, wala lang ko muuli. Kay kung muuli pa ko na, balik na sa kusuno. Linya na sa kustumoy, dukay kaayo. Niya, dito na lang kami kaunsod. Wa naman ko mahimo. Ug muuli pa ko, wa na kapoy na. Yung sa man mo pagkaon dito, nagbaon di ka? Ha? Nagbaon ba lagi ka? Ano dito lang ka may kaunsod sa linyahanan sa Biko? Ay, nakapalit mo ko daag ka ng itlog sa gawas. Itlog na, itlog niluto og hotdog. Itlog ug hotdog? Oy, dong, pwede na akong busuga. Uy, kay jumbo man ang hotdog. Oh, singan? Wa ko kahurot sa usa ka hotdog kay pertig yung dakua. Mauting nagkabakang-bakang ring animal? Sige dong ha, mapahuway sa ko, kapoy. Uy, mura ko gipamaulan. Sige mo ba? Sige. Papuway lang ka to. Papuway Sige dong. Di ay. Bisa mo to. Kabakang-bakang linaktan ay. Wa na. Maunang yun eh. May milagro kining nahitabo ba? Pre, matay, pre. Kuhan ba, pre? Ito ko makatuo nga kahimo alas Marisinda, pre. Bisan ako, pre. Dito ko makatuo. Pero lisod ba sa good, pre, nga musimo kag aksyon nga kay ikapakita, pre, ba, pre? Wah, mama. Basin, uminay ka ni Mari pa, pre. Kunya, wa kay ebidensya. Ikaw na yun, malaot ng kalakiha, pre. Unya, pre. Masa may mga kong bato na ni, pre? Panindi, pre, panindi. Huwag makakuha na kag ebidensya, pre. Di, ikihan mo. Ipapriso siya. Silang duhag yan, silang duhag ipapriso. Bida, pre. Sa kaayaw na ko, sa kadako, sa kong pagmahal niya. O niyang itugbang ako. Hindi lagi na mayaw, pre. Pero sa ako nang giingon ba, ayaw paghimog mga lakaw ba nga nga dili igong ebidensya ba nga ikapakita nimo. Pagitaig yun na kanang ebidensya yung klaro ba, Unya pre. lagi, pre. Sa omen ako, tabangi ko, pre, be. O sa may angay na kong bato na ni. Mahal, pre. File og vacation leave sa imong gitabuhan, pre. Ha? File og vacation leave sa imong tabuhan. Bisag duha lang simana, pre. O niya, imong irason sa imong asawa, pre, nga mularga ka. Mularga ka, gliwa. Kay dunay ipatrabaho nimo ang kompanya sa inyong sister company. Ug tiya na higayon na, pre, ha? Makalugar na ka sa pagpaniin niya, pre. Ngayon ako bakakon, pre, ha? Iniglarga na nimo, ana na mo at umayo ng usawa, pre. Kaya nagtuwa mo na siya nga, tuwa na kaslayo. So, makasubilas, kaninang mayo, hibuan ni mo. O makakuha na kang ebidensya. Dayon, ipapulis ni mo.
Oh, oo, pre. Oh. Ako nang buhaton, pre. Oh, salamat kayo, pre. Akong ginoon og maayo, ug tungod sa tingwan ako nga masakpan gyud sila. Ibuhat ako ang itambag ni Predido nako. May file na yung leave sa mong trabahoan. Unya, ako na yung ingan ko asawa nga malarga ko sa Mindanao kay ipada ko nuhay ko dito sa mong kumpanya kay doon na ipatrabaho dito. Unya to. Unsa dong? O dahil, palargahon mo dahil ko og mas buntag. Mao ba unya ka na sa ka mabalik? Ang gingon sa mong manager nga, usara kasi man ako na ko dito, pero mahuman ko na dayon ang ipatrabaho na ko dito, ayaw mo mo ulit sa ko dayon. Mao ba dong? Unya, magmingaw ko nga rin, kay ako rang usa. Mahadlok na ba ko kung ako rang usa, kay basig sudlon ko diri niya, rapon ko. Ay, larga dong, uy, kay basig sakon ko nga rin tulisan niya, tulison ko, kanang dang lukos ba? Dili kay ko mo rape sa mulaki. Dong, mag-unsa na lang ko, ani. Pero sige na lang, uy. Ako lang hang iwan akong manghod nga si Blita. Nga nilang sa dinhi sa bahay para doon ako'y kaupan. Okay, mas mayo noon. Sige na, anamon ko pa ako mga sinina. Ay, ako nalay andam. Unsa ba mga sininaai mo dadon? Do, uy. Ako na lang yung usa din ni Dong. Mag-unsa na lang ko, ani. Magdakag jacket o katulang sweater imo dadon? Abi sa gasa lang ato day. Ako na lang usa din eh. Kamingaw ka na ako dong, uy. Pila ka brief imo dadon? Ha? Unsa man? Mawili ka umularga ko niya, murag gusto mo lagi kang makalarga na ko. So, Really? Uy, wa in town? Uy! Di ko gusto nga mularga ka. Pero unsa ang trabaho man na nimo? Ang man sa pugnan ta ka. Maputbol pa lang nung kas imong trabaho. Ako'y makaingon kay nagpugong-pugong ko. sige lang day. Dali na lagi ko. Masara ko semana dito. Nagtugil siyang malarga ko sa Mindanao. Klaro kay plastic ay ipakita nga nawili ko no kaysa nako. Pero ang tinuod, naglukso-lukso ngayon kalipay nga mularga ko. Aron makalugar siyang laki. Sakpan tala mo ron ay. Sindaha ka, di nyo ka pumahay na ko. Oh, day? Dong, diara imong bag dong o. Kompleto na. Imong brief, di makabuok. Kunya, deodorant, toothbrush, toalya. Tanang gamit mo dong, naanada tanan. Daghan gidang brief akong gipadani mo. Bisag usap pa kakadugay dito. Pwede ra gyud. Bisag di pa ka muuli. Ang saingan? Ang buto ko'y pasabot nga, daghan ko gipadahan ni mo nga brief. So, kung dugay ka mauli, magamit na ni mo tanan. Ikaw ba, ikaw sensitive ba ni mo? Ay, kaon sa di pa ka mo larga. Yaon sa man mo, Georgia, kadaan. Ano eh, iniguli na lang ako. Okay dong, maghuwat gid ko ni mo ha. Gitay. Adoro ko. Sige, amping dito ha. Adoro ha, bye. Gitay, bye, day. Bye dong, amping dito ha. Ito na siya. Yes! Makalugar kami si Misyot. Ako tawag si Misyot. Magkita mi karon. Hello, ga. Hello ka, nawag mo lagi ka. Asa ka karon? Di ako sa bahay. Magkita taron bi. Oh, makalugar di ka. Yes, ga. Makalugar tag maayo, ga. Kay nilarga si Tino sa Mindanao. Usa siya kasi mana dito. Mao makalugar tag maayo. Oo ba? Kung mo, sige, maghuwat ko ni mo suki na itong karinderya, ha? Sige. Kay andam na kay ko. Sige ka. Bye ka. Bye ka. Maligo sa ko. Pre. Ready na rin imong costume sa delivery, pre. Sa food panda.
Kung ingon man ang motor, pre, ready na, pre. Salamat kay pre ha. Pre ka na. Kuan, pre, ha? Kontrolahan yun. Imo kakulingon, pre, ha? Bantay, pre. Ay, yun palata, pre, ha? Paning kamuti nga makakuha kag mga ebidensya, pre. Oo, pre. Salamat kay pre ha. Sige pre, aturo ko kay Basig. Ulakaw siya. Kinanglan nga ako sa masundan. Oh, nawara. Daan pa ko. Mulakaw yun siya. Siksi pa kayo. Pero, nagkabakang naman kong asawa tawar. Uy, murag yung pirming dunay nag-ungot. Sundan ako siya. Dili siya makailan ako kay naghilpit ko. Sundan ako. Sabi na ko daw kay Pagkada. Kay muli lang ito ko. Kadi siya. Uy, luuran sa tina siya. Niya nakita ko. Ikaw sa karili. Gotong ba kayo ko? Ato sa motel, gotong. Mahal na ba kayo baligya? So, sa motel, saray, mahal kayo standard. Sige, order ko dito, pe. Ama na, giliran ti kadaan. Nana na, oh. Sige na. Ikaw na. Animal. Muna yung laki. Amuram na silingan. Pero kailan ako ni Kuhana. Masyador man at buwangan. Mal kasi na, tuulot ko sila. Kumalta na kumuhay ko, pero ang video, i-ready ko ni daan. Record na kung daan samtang magpadung ko sa ilang na imutangan. Nga mayroon lang itong gikaon ni mo. Ay, kabala ka. Mabusog ako. Labinag ang imo mo akong kantoin. Inas ko gibati ang bitas din. Ay, kulpaan ko maayo na. Ano ko baan man ka? Basta, lain akong gibati. Pag ingon ni mo, kakanon ko ni mo. Tanod ayon no. Dili oy, si Senda ko. Kini akong bana, si Miss Yut. Nga na di ay diskumpiyado ka? Animal ko sinda. Si Miss Yut ay imong laki. O ding nakabakal ang akin mo. Kaya ako kaya nabunan. Kaya ang gaan ko na si Miss Yut o kabayo. Kaya murag kabayo ang bunan na. Animal. Oh, tuwan. Naglakaw na sila. Oh, napara na sila. Maudi ay ha. Karoon ha. Sundan ko sila. Wajok ko sa'yo pa. Malas lang mo. Kami kontak ang mga polis. Nialas pa rin dito. Kuyo ka mga polis. Ano kwartuha, sir? Nakasula nila. Pre. Ingang boy, pre. Nga ablihan ang kwartuha, pre. O, pre, dayawi, pre. Nga ka, pre, ako. Amuli, pre, ha? Okay. Pre. Di mo yawi. Hindi, hak na. Hindi. Ato, tuk-tuk ko. Sir. Di may kwarta nga nabili sa sakyanan, sir. Inyo nga, sir. Ma'am. Kung sa'y kwarta nga, Polis niya. Ay pagpalag. Kada, sir, mana. Muning tawhan na, sir. Kabitin sa kusawa. Huwag tuwa ko asawa. Tuwad pa eh. Mga animal. Salbahis. Hoy, animal. Usap, naungo na ka. Tuwad mga niya. Dong? Dakparan niyo, sir. Dakparan niyo. Salbahis, sir. Dakparan. Dong, ikaw na dong dito. Wala ka mo largas. Wa! Mga animal mo. Salbahis mo.
Di ka makalimor buwanga ha? Kay may video na mo. Kita kayo mo nga nagtuwad ka, day. O ikaw, Misyot, ha? Ikaw, Misyot. Animal ka. Salingan na tatabuanga ka. Mangunay mo ka. Ha? Kung sali kang burong kabayo na ibo, ha? Karong, himo ko ng lansyaw na buwanga ka. Sige, sir. Sakpan nyo, sir. Sakpan na. Ako dong, Dong Tino! Sakpan na. Hindi na ako dong. Muna ko problema ron kay sa diyang na priso na sila. Maraglain man yun akong gibati nga ako na lang sa. Pabuhian ang kana ko nga akong asawa. O yung laki lang ang akong ipapriso. Mahimo ba ka, no? Kung sa man ko ka mo ipasultihon. Kung sa inyo paminawan eh. Pwede ka, ha? Kung sa inyo kung ka mo ipasultihon. Tino. Good morning! Sa mga kaigsuunan nato sa Kabisayan ug Mindanao, labi na gyud diha sa Luzon. Good morning yung tanan sa tanang mga magpaminaw sa programang Unang Radyo, Unang Balita ni Kuya Arnold ug ni Ate Ken Galinia. Ug sunod ang programa ni Attorney Rufil Banyo kang Straight to the Point Morning Edition dahil kini atong programa nga kun ako pasultiyon sa tanang mga drama diri sa Army and DYHP Cebu. Salamat kayo, Ate Pres! Okay, may mga adlaw gulyat, Mambina. Sa tanan nga namati na mo ron. Thank you kay sa inyong kanunay pagpaminaw ka namo. O, pasalamatan sa nato ang mga tao ni Kuya Nagpipito Diaz Toledo o ni Dudug GR Pipito. Thank you kayo. Salamat kayo tanan ni Inday Shen Diha. Salamat kayo. O niya sa tanan nga mga tao po ni Vice Mayor Choi Asnar o Sir Ricky Asnar. Ni Sir ni Ma'am Kasmer, Sir Ryan o ni Atty. Bunabapo. Thank you kayo. Lester Daan o ni Mayuli Daan. Member Yuli Daan. O Sir Yol Hulya o Ma'am Casper Hulya o si Noy Boy Abalo o ni Ma'am Tali Abalo. Good morning sa tanan ni Ma'am Faber Cal diha sa Bayer Cal si Tres. Salamat kayo. O niya Sir Linda Reyes Abit Cabinas o si Ernesto Miracap. Salamat kayo sa Erlinda's Kiteri. Oh, Kiteri. Salamat kayo. Thank you so much kayong tanan. Salamat gyud kayo, ha? O sa mga tao ni former Kapitan John Ramos nga nagbuhat siyang Miguel Foliar Fertilizer. Salamat kayo. Nya sa atong pag-record karon natin press, birthday karon ni Konsehal Francis España. Ay, oo. Oh, sa atong pag-record karon. Ni Ma'am Aida de la Ma'am Cruz. Aida Sampos. Happy birthday. Salamat kayo, Ma'am Aida. Sa atong pag-record, ani, ha? Murag late na kayo ni Ma'am Aida. On April 3. Pag April 3 at gigreet lang yun nato si Ma'am Aida. Related na ni iniguwa ani inig-air ani nga itong girecord karon. Mayo na. May na. Mayo 1, Mayo 2. No. Mga na Ate Pres. Salamat kayo sa tanan. Okay, Ate Pres. Okay, ug pasalamatan sa dakwang tanan nga nag-maintain karon og Sed Panyawan Herbal Capsule, Sed Panyawan Herbal Capsule with garlic, Sed Panyawan Herbal Capsule with mangosteen para sa itong mga high blood, cholesterol, katutaas ug sugar. Muna ngayog si Piata pag-inom kada adlaw gyud, katulo sa usa ka adlaw inom. Sa buntag, na kamukaon sa imong pamahaw, inom na kadadog sa kakapsula sa Sed Panyawan Herbal Capsule. Inig pa niuto ni mo maog hapon, usag hapon kakapsula sa Sed Panyawan Herbal Capsule, ibang imnon o na kamukaon sa imong paniuto. Ini kagabi maog hapon. Usag hapon ka kapsula sa Sed Panyawan Herbal Capsule ibang imnon una ka makaon sa imong panihapon. O galang niya itong na problema sa kidney, ingon man UTI, ayaw na magkaguol. Tungkol kay dunay na makasulbad anang tanan. Dunay na makaayo anang tanan. Kini mao ang Kugon Herbal Capsule. Kung grabe ang imong kidney, ingon man UTI, imna nimo kini sa Kugon Herbal Capsule kada 4 ka oras. O kung okay na, usa na lang ka kapsula sa Kugon Herbal Capsule imong imnon kada adlaw, silbi na lang maintenance nimo. Ayaw kalimot, alang sa atong kidney, ingon man ni UTI, Kugon Herbal Capsule.
Don't panic, it's organic. Unya sa tanang mga tao naghimog number 1 sa ato ang said Liniment Oil. Thank you gyud kay inyong tanan. Salamat, magpasalamat talaga ko ninyo. Kay kamo may naghimog number 1 sa ato ang produkto sa said Liniment Oil nga hinimo sa said Pharma ug gyapon sa said Marketing Corporation. Salamat kay ninyong tanan sa tanang mga staff sa said Marketing nga mihatag og tinuod nga tambal nga muwagtang sa ato ang mga problema sa kalawas pinagi lang sa mga external nga problema. Unya sa tanan pod nga mga kaigsuonan nga migamit sa ato ang said Liniment Oil, usbon ko pagpasalamat kay inyong tanan. Pero anha ra gyud ta palit sa butika. Di ba kayo gili? Sa butika gyud mga igsoon na mo nga tigamitan sa Sid Liniment Oil ha. Sabot kita sa butika ra gyud. Mo ra gyud na original. Okay. Kaya sa Facebook gani bisitahin lang ninyo ang page sa Sid Marketing. I-type ninyo ang Panyawan Herbals o ayaw kalimot nga i-like ninyo ang page. Kaya nga makita dito na ang mga genuine Sid Marketing products o ang mga Panyawan products sa Sid Marketing mapalit na pod sa Shopee. Tiyan muna gams. Di na mo maglisod, no? O niya, katong si Nisto day, gams, dito man ito ganang buntag sa bahay, gams, kayo, si Nisto na pirta ba, Mads, utana, tutong ng utana at sa butika, din ni Mads, katong imong ingon nga, kugon, tipabinawan mo gini si Ernesto Villa Pirta, La Pirta, Sa Diding Pharmacy, Oh, dito, Pads, Nisto, ang Kugon Herbal Capsule mapalit sa Diding paminawan, Nisto, ha? Pharmacy, Okay? Diding's Pharmacy, dahil ang Kugon. Dahil pero nakapabutika na, Mads. Quality sa mura Majestic. one. Oh, ana. Majesty. Oo. Okay. Unya, gams, basta anahalan dihan isto kana unya ang liniment oil mo pirmi man ha nya mugrid sa tani kuan gams si Louis Bermejo gams dia sa Bermejo compound nga tigabitan niyo drive sa sing taxi amo ni sidingan salamat kay niyo tanan dia sa Louis Bermejo dia sa Bermejo compound daghang salamat. Okay? Ma'am, Ano sa mga to ang celebrity ko di kabiyo di so papansa dili pa salamat di kayo ni Reverend Father Rodrigo Campilan diha sa Alcoy pero taga Mandawi ni siya pandun na lang siya rest house dito sa Alcoy. Salamat kay Padre ato siyang pagmisa dito sa pista sa San Pedro Calungsod. Salamat kaayo kay imbis ako muhatag og regalo niya lan sa misa ako no gitagaan niya regalo mga prutas. lami, ma'am. Salamat kay Padre. Murag si Mama Nabil diha sa may balintawak nga sa prutasan din ha. Okay, dili ko na maato nilang kaon sa kumbento. Salamat kay Padre. Nga man sa Ingo sa to sa Mama Nabil ba, Ate Pres nga magpadako na siya prutas diri. Pohon-pohon lang Mama Oo. Nabil kung makalugar na imong mga tao diha. Salamat kayo nga sab ni Fanny Pamore o Charlene Pamore di sa Gihulong nga Negros Oriental ni Mrs. Lilia Pateres o Grenante Pateres. Dinis Alpardo Bulhoon, Joy Anaping and Gomora family. Salamat kayo ha. I-maintain naman ninyo labi na kanimo Inday Paulina, Sis Tuso and Mr. Christopher des Alpardo gyapon. Lady Jane, salamat gyapon sa imuhang regalo atol sa piyesta di ha ako naman oy giregaluhan. Salamat kayo. Ayaw ka mo kalimot ha. Padayon ang inyo paggamit sa celebrity Kotik Biore. So, tulad ka doon na kini mga sangkap. Glutathione at papaya extract para magpabilin kitang kutis artista younger looking. Para sa mga whiteheads, blackheads, mga pugis-pugis, mura bakidulay up, apagatong pamanet. Para magpabilin kita nga batanon ang tulad kay doon na kini moisturizer. I-maintain naman na to ha. Ang celebrity Kotik Biore. So, alam ka na ito mga kababayan, mga kalalakinan, mga kabataan. Ingon sa damo mga kabayutan na unsa bakit? Salamat ba? Munya ang toksin, magkaisunan, mani mo daot sa blood cells sa lawas sa tao. Kung madaot ang atong blood cells, manidungdan nga mag-antustag sakit sama sa cancer, diabetes, hypertension, arthritis, cyst, heart disease, uguban pang mga balatian mo na nga mga higala, mag-G-Detox ta, G-Detox Plus Herbal Capsule. Kay mao kini natural nga detoxifier. Tigwagtang sa toxin sa atong kalawasan. Natural nga remedy nga tigwagtang sa balatian ug puno kini sa nutrients nga mao'y makabaligon sa atong vital organs. Aprobado kini sa FDA registration number FR80715. Busa aron mawagtang ka ng mga toxin sa imong kalawasan nga mainungdan sa imong balatian ug aron ligon kanon itong vital organs inom kita matag adlaw og G-Detox Plus
Herbal Capsule ang pinakakusog. Number 1 mo tangtang sa toksin sa ato ang kalawasan. Okay, Ate Pres? Okay, ang isendo na to karong adlaw, Si Goliath. Dodong Tino taon, Ate Pres. Tino, Dudong kadis- Tino. Dodong Tino niya. Donar ba'y istorya nga sama-sama ni Ate Pres katong gipilita ni Atty. Rupil. Dili ni mao, ha? Nga, Dili- unsa man, hay na Ay, katong nasakpan niya yung asawa taon Ay, ba nga? ito taga Oh. Talisay. O katong taga-talisay man to. Pero kaniwa ni... Dili ni mao. Dili ni Pero, mao. Ay, dagan man po parehaan. o pare-pareha ra. Dagan kay po pareha nga, hitabo ba? O pareha ko na to ni Kamang si Kisami. Pare-pareha ra man to. Pareha ra. Lain to. Katong nalusno ang Kisami tao. Ginamang tao niya ba? Ha? Lahi po ni siya. Wa ni gitumong na mga tao. Ha? Lahi ni siya. Pero, kamo duha ni Kiliw ang may paparehaan ng kaagi? Wa, sige lira na ipareha. Katong gipik-pik iyang lubo. Ako sa ning Gab, Ato nagbubuo ako sa siya. isulti gid gab nga ngagi na to gab. Ay, lang. Ay, gato ninyo nangagi ba? Maayo magkaimani. Di ba? Ngatog, Ha? ngatog ba niya nasit. Ay, Wala ka. lang to. Ay, lang to. Siguti taon. Kada alay problema na nila gab. Kanila? Oh. Oy, dong Tino, murag, ingon siya, Ate Pres, pagkawas mo kuno niyang asawa taon, kay gimingaw siya siyang asawa. Nga, ay, may di asawa ra. Naprisuhan. Tugod ato. No, gipriso man, sakpan man. Maumgid siguro to Nagtuo ko ka damay pagit alak. adultery siguro na yung awat kay bawan niya. Kay mga kadagkuan raman sa mga legal mo. Napriso po na laki? Napriso lagi silang duha, Ate Sila Pres. duha. O niya, nakapait ra ba, Ate Pres, kay usara ka prisuhan nilang yuan, ang babae lang, gigitipon ra. Continue to. Wala, dili tayo, lain gino babae. Ay, lain bitaw, Ate Pres, lain. Isa sa pulis ng priso ano. Pero inana, na priso sila, uway piyansa? Ipiso Ha? sila dungan sila duha gab pero di lagi pakanon. Di lagi pa ganon. Gaot? Pero sinda mo pusog mo siya, Ate Pres. Ha? Mabusog mo siya. Kay mukhaon mo siya at murag gabayo. Sa mabusog na rin ko doon kung kana imo ako kanon. Mabusog naman siya. May problema sinda. Kanis bisyot. May muda o tigbayo kung mag-usa sila. Bitaw, Pero no? why? Kanay inana ba, no? Dong, Tino, wagin mi kalibutan nung sao na mo pagkapagtambagan ni Dong. Kay dili may mga abogado o ron sa Ato ni- pandiyaban. Ato ko nung Kini ang ako misuliran. tato kay na si Attorney Ellen Batan bisag si Attorney dili minsan kay mga apil-apil ko na ni sa Attorney Ate Pres kay nani mga kuana kaya kay dili naman kay kanang mga dinagko nga kuan man kang Attorney Ate Pres pero kanigod murag di maayo gyud aba maasaon be asa ta ba sana Unsa kana ni lang? kaon siya mabusog siya mukaon Unsa kunulan? mukaon siya gamay ra mo kag gikaon dai siya sige lang kanang mabusog ra ko gikay akong kanon asa man na mabasa Na aday na. nana Ma'am, pagtarong eh. No, oy. Na aday. Gani, naagid ay be ato be gani ha ba kanon sige ko kasayop di ko kalito ko sa magis ko tong kabayo. Ay bukit kaya kay gulit kong Biblia. o ya be ason be Panultihon 5, Nadia. kapitulo Panultihon kapitulo 5 versikulo 3. Ang ngabel sa daotang babae tamis sama sa dugos ug ang iyang mga halok-hawot sama sa lana sa olibo. Aman, ini kauman sa tanan ang ibilin lamang niya mao ang kapait sama sa panyawan ug ang kasakit sama sa samad sa espada. Dadon kaniya ngadto sa kalibutan sa mga patay ug ang dalan ngayang gilaktan mao ang dalan sa kamatayon. basta ka ng babae dautan ba pero Pero kanang babae nga imuhar sa asawa way problema ang kanang ang buto sa bisan siguro og lalaki o babae ba no naigo ana kay ang lalaki pareha man mo puros mo nakapadapaw di ba siya na nimo ang na ako'y sa masira. lalaki asa man ang babasa ang sa lalaki nga pare-parehara ng babae nga Para na ako ang nabil sa babae Para na ako mahug sa vice versa. Ang Sabi? ngabil sa babaeng dautan, mahug sa vice versa po ang ngabil sa lalaki. Murong matakdo ra pod. Na ako'y ma-share ini atong Dili din ay mas grabe-grabe ang babae kay ganung sugot siya. mao lagi Laki manintar gina.
Ang babae di ba patintal? Manintal, di ba ang babae may Uy, manintal? nabay laki man, lugos pod, di ba? Ah, prisos yun. Kadayo, Time sa ingon ka. nakasabot yun nila. Ingon ka, lalaki. Kasabot ka doon. Alin ko ka, Kasabot lalaki may manintal. Di ba ang babae may manintal? Dahil laki ay, usahay, laki ka ng... Ano? Why babae mahagad? Ano lang? Kami na, ano nga ako gingnan ko sa akong boyfriend. Manintal do ka ba? Sorry, napalak. Balik Ay, ka. naay, pareha, babae, laki, pareha raw. Parehay, manintal. Ali, ragun ako'y masira ni suwatan. Ali, ragun, Mga po, unsa man? amiga ba, nagstorya may gahapon. Karon. Gibiyaan sa siyang bana, ilang anak, unom. Oo. Ni adto sa siyang uyab, ilang anak, 7. Ha, naghanagot. Oh, may illegal wife, gibiyaan niya, anak nila unom. Ang iyang laki, nangabit og laing babae, nakanak sila 7. Ah. Karon ang iyang babae, kinang laki man. Ha? Ang iyang ikaduhang babae, nang laki man sab. Nga, So, paano dili, yan? anak. Ibiyaan siya sa babae nga gianak kanyang 7. Oh, Pati dayon. kaduhang babae. Ang resulta, siya na lang usa karon nagpuyo ug nagpangayo na lang siya konsumo sa mga anak. Ngayon. Pero na anak nga ni Tabang Paminaw sa ha? Ang unang asawa, unom ang anak. Ah, mga oh, professional, legit. mga Karan, professionals na. Oh. Ibiyaan man niya kay dito sa siyang kabit. Nakanak siya 7. Ah, Karon na yung siya. babae, kay nangabit mo sa glaing laki, gibiyaan man siya. Dayon. Ni uli sa siyang payag, siya na lang usa. Nagpangayo sa konsumo sa mga anak, hindi na ba muhatag niya? Ha? Matag? Anong di mo watang? Ayun. Nainom ka ba si mga binuhatan? Nga man siya, Ano maayo man? tingaling kuan siya. Ha? Muna Ano? mo hatag. Sa gamay pa silang bata, gibiyaan. Kinato sa siyang kabit. Mo lagi na. Karon, Balik. wa man siya maayong gipakita. Ano siya anak mo lang di. Di. Wa mo hatag. Oo, oo. Parehar ko na atong katong katong istorya bitaw nga niingon ang babae nga aw yung lalaki nga ang akong anak ko na say gusto sa iyang mama kay tungod sa binuhatan sa iyang mama nga makakita siya nga balikaso na siya sa iyang mama katubang nakuan na interview ni attorney nilang ni Pero, Lauro. kini sitwasyon na kung bisan pagabuwag sila, kung maayo ang iyang gipakita sa iyang mga anak, muhatag siya, mutabang siya, mo care siya ba? Awa ang siguro. anak, mo Mulingi. mulingi tingali. Uy, kay naka, pero kung wa kay gihimo sa mga anak kung papagtabang, mo na, nga ang anak doon na si anak ka dili dili sa butabang nimo na may anak-anak may lagang anak buutan gyud kayo. Pareha man ni sa kuan ka ng parehas man itong di ka sa tanan ka gulyat ni Ate Pres. Nga, ikaw Ate Pres, okay ra ka. Iniipon ka puyo na sa imong mga anak. Ate Pres sila, apo mo ng bahay. Malik ka. Karon. Ang iyang pagkutanalan, iyabang pagkauso ng iyang asawa o ang laki lang ipapreso. Oh, mao na yan panguntahan lagi. Gawas ba niya ang babae, ang lalaki papriso? Okay, mura ko. Kana kung madawat nimo dong, kana madawat nimo, nga di ka maguna-una nakakita gyud ka nga imong asawa murag kabayo gatuwad. O kana okay. Sa merkabayo, ang gatuwad merkabayo. Mura ko murag iro nga gatuwad. Unsa to? Dili, ang imong asawa, ang iyang asawa. Asawa lagi din sa hoy ikaw na. Naungo na bakong nagkangan. Oh, sa ba ka eh? Sa ba ka? Pero, maunang nagkabakang tungod sa kang misyot. Tungod ni misyot ng murag kabayo, mako nung nagkabakang. Kadang gyaptan sa hotel, naungo na ba ka nga nagtuwad man kuno ka. Ug dili ba? Naungo na ka nagtuwad man kana naungo na ka nagtuwad gatuwad Nga man babae. gatuwad lagi. Gabs, na tabo na ka. Style siguro to. Gabs, na pare na ko ang Gabs, isoy. Say pare. Pare na pare iso. Pare. Silso na ko ba? Tabuan na, dili silso apod si. Pare silso kamansi. Nga naman. Ang tabuan na, sakpan niya ang isang asawa. Unya. Niya, ang si Tito, pulis sa masilingan niya mangida. Tinoda, Gabs, sakpan niya na niya. Unya. Pero wala, kuan. Sa Oh. hotel. Unya. Ipapriso na yung asawa. Dito sa hotel sa Pania. Oh, ikunin na niya. Ikunin yung amigo niya. Sa kaso karon Karoon yung ipapriso yan ang asawa. Unya na priso gyud. Ang uyab siya asawa, wala po siya. Ako Nga naman. Ako rin, sorry. Sa ay, wag sa na. Nga naman. Ano yan, pabila kayo, namiga mo ko na yung asawa. Ay, nya apil ang laki. Ang fair. dili ang iyang buto sa bot, ang iyang asawa maoy nanguna. Ay, di sana. Huwag nga lagi. Di sana ko nag-imong asawa mo yung ipaapil ang laki.
Ngano ni sunod ba sa lalaki? Ngano ni apil po? Balik ta. Ato nung tabag ko na po tanang gulyat. Kuya pa kuno pag-gawso ng iyang asawa. O sa'yo na kunan yun duha. Ako, ikaw, bako na akong bangutanan niya. O, makaya ni mo nga, di na ni mo, no, tunay tabo ni mo, kita ni mo. Okay, magawa sa prog. Lain ba natin press ka ng buto? Ato, ako yung mong pangutanon. Di na ko mangilabot, ana, uy. Oh, makalimtan niya, Ate Pres, ang tanan. O ako, dili ba, sa sahit sa lalaki ba, inigdog ninyo, kung makalimtan ni mo nga, nakita mo Pero mo. dili, ay. Di, lain kayo. Lisod kayo. Walang litan gulyat. O imong, maglitan dong tino. Namin ang kakarong ko. Imo ng pagkakson. Kanya pa nang litan. O imong mga anak. Kung mga anak mo niya, makaibaw sa istorya. Makadawat ka. Makaapo ka. Nga, muna nagtabot yung mga asawa. Ay, lagi na paggawas. Di makadawat. Di na ganahan niya ka, sinasawagan. Di na lagi. Di na na. Dili na na. Ay, sus, Pero na gap. Nagap milan duha na. Nanay kap, no? Nana. Oh. So, sa mo na ni Gulyat, ka nang ang ikaw na po ay makakukum, ano kung imo bang dawaton. Pero ako po panguntan, murag dili na po kumuo yung Ate Priscilla, kailangan na ang kayo, murag di pa kapuan man ka. Ay, mantin nila sa tani murag unggoy. Saon lang itong murag kabayo. Ay, anong... Manam sa siya sino? Manam sa sino siya? Di na sa kunin mo na na straight. Ang iyang pakuntana, ang laki lang papreso, pwede ba na? Pwede kayo na. Pero, mawagig pala, o dili may ka-final kay dili may mga abogado. Na may abogado kung mo final natin, no? Pero sa simple yung pakuntana, nga mura kang nagmingaw, ikaw lang usa, ay nakabala ka, tuon ta ka, sa ba yung bahay? Pagkakot sa pliyan! Salamat ako, pinagating talaman doon! Good ako ang puzzle. Diha.